Okay. We're live. Ay, Jinky. Oy, bawal mo kuan ha. Bawal mo comment og kuan ha. Comment og emoji sign. Magtanaw lang ako sa akong cellphone kaya ako ang eyeglass wa pag iuli. Paita na daw tag mata oy. Ay sa maglista sa ako ha. Maglista ko kaya ko ibutang diri. Tumuhol button. It's a guys. Ang first ning comment kay si Jinky Colina. Isa ha. Isa guys. Ayaw mo kuan ha, ayaw mo comment ka na emoji sign ha. Kay always lang mas pa mga inyong mga comment. Di jud makita sa YouTube. Logon kayo. Basta ayaw mo comment nga na emoji sound, emoji sign. Isa maglista sa ako guys. Wait sa, ang naguna akong unahon. Itsa. Itsa jud. Maglaksi pa ko ani niya, maglista pa ko sa inyong name. Ari ko magtanaw sa akong screen sa akong cellphone na kay di ko katanaw diri sa laptop kay hanap-hanap naman yung pananaw. Eh, Diyos ko Lord. Wait lang. Basta ayaw mo comment ka na ay emoji sign mga guys. Please lang. Maawa kayo. Wait lang ah. Oh, nagkuan pa ko, gisi-gisi pa ko diri. Nag-live ko karon kay walay saba, walay mga bata diri nang lakaw ako palayas. Labi na tos precious, sus, na lang tato, porting kiatap taa. Sa basta follow lang mo ha, ayaw mo og comment ka na emoji sa sign ha nya. No big letter sa comment. Kung unsay name niyo diri sa YouTube, diri sa inyong gi-comment mo lang ni akong sundon. Mo lang nang name ako ilista ha. Dugay jud ko kay ngano. Hapit minaputlan sa wifi, Diyos ko Lord, magay nakabayad. Kalimot bayad. Okay, wait sa. Please ko kanang like sa live stream mga loads. Please ko like. So, naglaksi pa ko. Sige, ang first diri is si Jinky Colina. Jinky Colina. So, ara guys ha, si Jinky Colina nag-una. Ara, kita ba? Jinky Colina na guys ha. Ako sang likiton. So, good luck everyone. Wait sa. Paitan eh. Wapa dyan, di uli akong shade ay. Igamit pa sa agaw. Sa. Kaniya man oops, nasa man eh.
Ano man eh? Okay, ang first kay si Jinky Colina ha. Long, ano man eh? It's a... Ara, ako isuda. Empty dyan na, empty dyan na. Ara, first si Jinky Colina. Sige, next ko kay si Jubilin Zamora. Jubilin Zamora. Okay, mo ano yan? Si Jubilin Zamora. Sige, ako sa likiton. Botol-botol lang. Ito lang yung botol-botol na kay para fair ba? Okay, wait sa... Kung unsay name ninyo diri sa inyong gi-comment diri sa kuang live stream kana na ako sundon para di maglibog. Okay. So, ang nag-una si Jinky Colina, dayon si Jubilin Zamora. Mo ni sunod si Jubilin Zamora niya. Ara si Jinky Colina tara iya usa. So, kaduha na ni. Next is si Loads Claudine. Katakutan. Claudine Katakutan. Guys, katulo. Ay, paro. Claudine na ha, Claudine. Katakutan. Ang ikatulo. Ora usa diri kaya ang akong uyab to dito sa gawas. Bitsa. So, wala na guys. Katulo si Claudine, katakutan guys ha. Ara, tulo pa ni kabuok ha. Tulo pa kabuok ha. Tulo pa ni kabuok. Usa, duha, tulo. So, ang ikaupat is si Jenaline Humawas. Jenaline Humawas. Kaya guys, mo ni kaupat. Gaya na tumuhumanan eh. Patient lang ha. Dalion ta ni bi. So, kailangan ha, na-adyo diri yung live hunted mo man ha. So, ikaupat na ko naglikit diri si Ma'am Jeneline Humawas ang ikaupat. Araya ha. Ara. So, guys, kalima kay si Shile Paraiso. Shile Paraiso. So, kalima na ni siya, si Shile Paraiso ha. Kalima na ni siya, kalima si Shile Paraiso. So, maaari lang ko magsunod sa kuang screen ha. So, kalima na ni si Shal Paraiso. So, proceed task number 6. Sunod kay si Judy Ann Solonia. Okay. Ka number 6 na ni si Ma'am Judy Ann Solonia. Able lang. Able man na. Sila to de? Isa na. Nakay tag 500. Wala. Isa na. Bisa 500. Wala lagi. Wala. Sila na dito. Isa naman to eh. Kapila naman to eh.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ay mo pag doble-doble og kuan ha, comment ha. Basi malipat ko ani. Isa man ni oy. Awaran nalipat na. Ang ikaunom kay si Judian ha, Salonya. Ikaunom kay si Judian Salonya. So proceedings number 6. Si Brian Masikampo. Brian Masikampo. So number 7 is si Sir Brian. Number 7 is si Sir Brian, mga lods ha. Wait lang. Ay mo pag doble-doble ang comment ha, para dili ko magkuan, di ko maglibog. Kay, rabi ako sa kong screen agad sa cellphone ako. So number 8 na ta. So di Sir Brian is si Jamscan. Ay naman to eh. Perlares. Asa ni? James Can. Ay kapa ito ni shade eh. James Kaan, Porlares. Second number 8 ni si Sir James Can. Number 8 ni siya sa number 8. Ay, number 8. Number 9 is si Hip Hop, si Sir Hip Hop ang name. Hip Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ika-9 ni si James Hip Hop ha. Wait lang, dalion ko naglikit. Yung siya na ni pagkalikit ay. Wala na ikumot. Okay, sunod ni Sir Hip Hop is si Sir Roxanne, si Brian Masikampo. Tatanawa dyan na inyo ang mga mana ba ni siya? Murag man naman ni si Sir Brian. Mana man din ni si Sir Brian. So, sunod kay si Queenie. Si Queenie, si Wisabal. Guys. Paningot akong ilok dire. Please kog like sa live stream nako. Thank you. Please lang po kog share mga loads. I-share lang please. Thank you. Sige, humani Queenie kay si The Hacker Cat Plays. The Hacker Cat Plays. Okay. Nana ko ni kuan ha ni Ma'am The Hacker Cat Plays na ko. Okay, guys. Next. Si Ivy Joy Gallarde. Ivy. Ako lang sundon inyong name. Arira diri sa inyong kuan ha. Inyong YouTube kuan ha. YouTube name ha. Para madali ta. So, si Ivy Gallarde ato ang gilista.
Okay. Next, si Anna Rose Diaperin. Anna Rose. Anna Rose Diaperin. Mo ba'y basa? Okay. My goodness. Okay, sunod kay si it's ay mo pag doble-doble ko na. Si sunod kay si Beverly Solon. Beverly Solon. Beverly Solon. Beverly Solon. Sunod ni Beverly kay si Timyang Bundok ha. Wait lang. Kailangan ha, present mo yung ikuan ha. Perfect bi ano eh, basta wala mo dire. Lisa na tuglain kuan. Follow lang ta sa instruction kay dali na jukistanan. Okay, sunod kay si Timyang Bundok. Timyang. Timyang Bundok. Okay? Mana, dayon. Si Joanne Benjamin. Sunod, Joanne Benjamin. Joanne Benjamin. Usbo na ko kutob sa na ay mag-comment diri mo view sa live automatic appeal na mga load sa automatic na appeal mga loads. Okay, man ako ni Ma'am Joanne Benjamin. Sunod kasi Shakira Rona. Wait sa, magkuhan sa ako maglaksi. Wait sa guys. Kamago ko yung assistant. Very good mo nang naglisod ko. Okay guys. Wait lang ha. Kahit bali eh. Wait lang. Asa lagi ko ato? Sunod kasi Shakira Rona. Shakira. Oops, nasa iyo. Shakira. Shakira Rona. Okay. Kusang likiton. Guys. Sunod is si Cyril. Si Cyril. Okay, wait lang. Cyril. Okay. So, good luck. Good luck sa mahulbutan. Good luck, good luck, good luck. Okay. Sunod is si Pamela Rosales. Pamela Rosales. Sunod si Pamela Rosales. Pamela Rosales. Okay. Isang likiton. Okay, done. Sunod si
Si Michelle Rose Tabliga. Michelle Rose Tabliga. Like kong kape, my love, please. Sige lang, kape? So, hindi na lang good. Masigas mata. Michelle Rose Tabliga. Tabliga. Eh. Please kong share sa live stream, guys, ha? Please kong share. If okay ra, please kong share. Okay, done? Yes, Sir Brian. Manaka, Sir Brian. Manaka ka ng kuan lista. Manasag ka, Ivy Joy. Ma'am Shakira Rona, yes. Nalista na ka. Okay, next is si Sheila Del Mundo. Sheila Del Mundo. Sheila Del Mundo. Okay. Bagi-bagi na gusto guys. Oh. Okay, manako ni Sheila Del Mundo. Next is si Ma'am Ana Rose Diaperin, mana. Shakira, mana. Si Ken Tio. Ken Tio sunod. Ken Tio. Make sure na amo ha. Okay, done. Sunod si Evelyn Lingo. Lingo. Evelyn. Bubuat ang basa ni eh. Evelyn Lingo. Sorry ha kung masayo po litok inyong mga apelido ha. Sinsya lang din ninyo kay bugo kay ni. Sunod is so may sunod eh. Malaka Sir Kent Daniel Tabon. Thank you. Sunod is si Lori Jane Dihan. Lori Jane Dihan. Guys. Ragubay-ubay buhol yun niya ron. Sorte ay lang dyan niya kasi makuan. Okay, sunod kay si Ninya Antig. Sunod si Ninya Antig. Usbo na ko ha, make sure nga naamo ha. Naamo ani nga kuan ha. Nga kuan nga raffle kay inig-announce ako sa kadaog kailangan inig panalita na makadaog kay si kuan inig tawag na ko inig comment inig tawag na ko dito sa live stream kailangan maka-comment mo maka-inin nyo present para kabaw mi. Sigun kabaw ko sigun tanga na kuan ni eh na ha. Sunod kay si Malu Alvarez. Malu Alvarez. Okay. Inita man namtay. Next is si Kendra Gwyneth. Kendra Gwyneth. So guys, usbo na ako please kung share sa kuang live stream. Please kung share. Share and like. Okay, next is si Wilma Josuel Ombion. Wilma Josuel Ombion. Oops. Okay, next is si
Si Hacker Gamer. Sunod si Hacker Gamer. Si Kwan pa dahil. Lagi si Hacker Gamer. Hacker Gamer. Sunod is si Hacker Gamer, guys. Okay, next ni Hacker Gamer is si di balim niya nga ano, Jisaku. Asage ku. Di ka na lang ako kuan Asage. Kung unsay na adiha kay mo na akong i-lista. Sige, next. Ay, grasya. Murag mo naman wala na. Okay, next si Mark Wilver. Baunsit. Alo pasensya jud ninyo saon ni pagbasa inyong kuan ha. Kamo na lang adjust kay bugo kay inyong kuan inyong host. Wilver. Ito, kaya naman to Paitan nga wala akong kuan Baunsit. Baunsit. Okay. Okay, next. Expedito Coronel. Sunod. Expedito Coronel. Okay, guys. Okay, next. Sunod si Helen Tabon. Ito, maglaksi sa jud ko. Hay ako yung usa diri. Busy ang usa na sa tindahan, nagbantay. Munang ako raw usawa ko'y assistant. So, wait lang jud. Sunod kay si Helen Tabon, guys ha. Si Helen Tabon. Okay? Sunod. Manaka Ma'am Welma, Josuel, Ombion, managlista. Yes, mana Roser na. Okay, sunod kay si Elisa Gailey. Elisa Gail, tingin ni Gail. Dili Gailey, Bisaya rin kayo. Okay, next. Next kay si Yuki Del Earth. Yaw nga na. Wala bang moon dyan? Joke. Yuki Del Earth. Okay. Sunod ni Yuki kay si Ma'am Ibib Vlogs 101. Shout out ni mo, ma'am. Okay, next si Ibib Vlogs. Ibib Vlogs 101. Okay, next. Si Kate. Sunod si Kate. Sunod si Kate.
Okay, sunod. Sunod guys si Lyndon Ken. Lyndon Ken Tabon. Ano ba na siya? It's a guys Ay, wala pa dahil. Okay, sunod guys si Lyndon. Ay naman to eh. Lyndon Ken Tabon. Okay, guys. Okay, next is si Ninya Estrera. Ninya Estrera. Make sure ha nga naapa mo sa live ha, sa live stream na ko ha kay inaghulbot na ko nga wala mo di mo present profit. Okay, next si Ninya Antig. Ano ba na siya? Oh, si Jamaica kasi Nilio. Okay. Sunod. Wala na. Ano pa dahil si Sheila Maris Sumili. Gusto ko napagbasa eh. Bubo naman ako ano eh. Sa akin, naglaksi ako. So, guys. Oops. Why gugug ka nang walay ko an, babe? Kanang makita rin ni ganana ba? Sunod, gisam tong gano'n eh. Sheila Marie. Sunod, si Ma'am Sheila Marie. Kada maklaro rin ni hulbot ba? Ito man. Kanang ibutangan niya ba? Kada maklaro rin ni hulbot. Mo dinawa ang minitisa. Sige. Kapiha makuan. Sige, mana si Ma'am Sheila Marie. Sunod, Music Lyrics PH. Music Lyrics PH. Okay, mana. Sunod. Okay, mana. Mana, Wilma, just na. Yes, mana si Timmy ang bundok. Awal emoji sa phone ha, pwede ra emoji kaning nasa live stream. Pwede ra na kanang na-smiley nga emoji kanang nadia sa kilid sa inyong inig-type ninyo, pwede ra diha. Emoji na ni YouTube, pwede ra na siya. Okay, start na ta. Palihog ko, babe. Isa, inom sa kong kape. Naughan ko sa kong... Start na ta. Okay. Bulingon, signawan niya. Okay, tara guys ha. Akong gilisan kay Black, kung siya, di siya maklaro. Okay, wait sa. Ay, wala ba di? Wait sa.
Naka Sir James ka, naka nalista ka. Para o, daghan kay mo o. Ipon ako ha, ipon ako ha, ipon ako ha. Pila ni kabuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42 mo tanan. So, ang naara nga rin is 32. 42 mo tanan. So, ang naara sa ako ang live chat is 31 na mo kabuok. Yes, pwede ra, pwede ra. Basta, sorry lang kayo ha sa mga mahulbutan nga. Wala mo diri ha. Wala mo diri ha kay mag automatic na profit kanang pan perfect na siya yung anak kay para pan lang ta ba fair lang ta ba. O sige, lista ti ka kuan honey verano. Honey verano. Honey verano. So sa ika 43 na ni si Ma'am Honey Verano. So asa naman ang 42? Gamay ra kayo mo. 32 rang naa diri. Yes, gilista na ti ka Ma'am Honey Verano. Ika 43 ka. Ma'am Cyril, yes, mana kaglista. So guys, ang premyo is, ready na ba mo? Ready na ba mo makadungog sa first prize? Type mo be, comment mo, ready? Ready na ba mo makahibaw sa first prize? Kuan mo, comment mo, ready. Yes, pwede pa. Ilista tika, highly, lista tika para fair. Highly. Lista na ka, sir. So, katong mga mahulbutan na ko nga wala dire, sorry ha, sorry. So, need ko mo bunot og lain para fair kay bati kayo makadaog mo niya, wala mo dire sa mo gana sa live niya pag raffle na nako wala na mo. So, kailangan jud niya naa jud mo. Okay, comment mo ready. Good luck. Kanya ko ani share na jud ko sa kong blessings guys ha. Say na anak ko magamay man siya o madako ni share na jud ko ninyo. Lang. Manirado sa ako kada na mga warriors. Masuja dali. Ready na ba mo sa ima? Kuan, okay. Game na ta. Tara ha. Para i-record ka makita na ay ka excited oy. Ni-share na jud ko sa kong gamang blessing guys sa hope nga makatabang ko sa mapilian sa dili. So alam mo ka goal kay every week man ko pa games ha. Yes, Ma'am Judy Ann, sakto jud, maog jud lods kay it's better to give than to receive. Yes, exactly. Char, English to ha? Okay, mag-announce ako sa atuang ipa kuan kayo panghatag. Ang first prize is
Ready na ba mo sa first prize? Ready na ba mo? Murag, Ma'am Casey, murag wa ti ka malista. Wait sa, wa di ti ka malista. Ilista sa tika ha. Casey. Sa nibasa si mo, kwan, oy. Lisis. Okay. Ilista sa tika, kinamakas comment, murag wa ko kabantay nga, kwan, na-apil tika. Na lista tika apil. Okay. Hope ha, nga kani ako ang pa-free raffle, bisag ginagmay lang, makatabang na ninyo ha. So, good luck, good luck. Ako may nakulbaan kasi makahulbot. Oy, ang mahulbotan ako ron, oy. Wait sa guys, ha, napay mo apa si John Paul Bragat. Ato lamin ko anon. Kaya gatan-aw ni kuan. John Paul Bragat. Og si John Paul Bragat og si Jackie Miss. Jackie. Wait sa apit dito magsugot. Wait lang jud. Jackie Miss Yadisma. Okay. Dagang kayo nagpalista pero ang nag-view is 35 ra. So, bahala na noon. Pero mga ilan jud kog sorry ha kung mahulbotan inyo nga nya wala mo ni tawag na po. Sorry. Okay. Okay guys, ako na i-reveal ang first prize, okay? Ready na ba mo? Ako i-reveal ang first prize. Hope lang ha, nga makatabang na ninyo ha. Bahala ginagmay. Asa mo ta kong kape? Ano day? Ready na ba mo? Makahibaw sa first prize. So, anong first prize is makatabang na ninyo. Bahala ginagmay lang. So, yes, share na dyan ko sa kong blessings. Jeremy Verano. Oh, wait lang. Iapas ti ka Jeremy Verano. Jeremy Verano. Okay, done. Okay, game na. Oh, daghan kayo mo. So, good luck, guys. Good luck sa mulbutan. Good luck. So, ako sa sulti dire, dugay-dugay gamay ba para thrilling. So, ako ang kuan dire is pasensyahan kay mawala jud niya akong ma-offer as of now. First prize is mauni. Ang first prize mauni ha. Guys, ang first prize mauni. First prize mauni guys. Tanawa lang ninyo mo ra niya ako ang ma-share ninyo ang first prize mauni. Ang second is kani. First prize is 2K. Ang second prize is 1K. Ang second prize is 1K guys ha. Ang second prize is 1K. Ang first prize is 2K.
Ang first prize is 2K. First prize is 2K. First prize is 2K. Mura mo ko guba plaka ni bagbalik. Okay guys, ang first prize is 2K. And then ang second is 1K. Ang second is 1K. Ang first prize is 2 million. 2 million ang first prize. 2 million ang first prize. Ang second is 1 million. Ang second is 1 million. Yes, Ma'am Ki, sinalista na ka. Bawal emoji, ma'am. Mas spam na imong message. Basi niyang kalit na kagawagtang din sa live chat. Yes, I know. Kamuta na nag-need mo money. Even ako, nag-need sa money, pero naman ko'y ginagmay nga blessing nga maabot po taga every week. So, mo nang every week sa ko pa games. Share lang po ko sa akong blessings. So, ang first prize is 2K. Ang second prize is 1K. And then, ang third og fourth, paminaw mo, ang third og fourth nga prize is, kani. Third og fourth, kani ha, magpili ko ha. Third og fourth, kani ako'y hatag smartwatch. Ala, patay. Ang third og fourth kay akong ipanghatag is smartwatch. Third og fourth. Third og fourth is smartwatch. Nabulol ako. Ang third og fourth is smartwatch ko ipanghatag ha. Ako na ipa LBC or ipa GNT. Ara. Kasi makaingon mo way sud ba? O ara, o ara. O ara. Paano siya guys ha? Ara guys. So good luck. Mo na ha. Ang third og fourth is smartwatch. Smartwatch. So, katong mga dili mapilian unya ni hulbot. So, better luck next time kay every week mo ko pa-game. So, don't worry. Game na ta ha. Game na ta. Ay, good luck. Good luck everyone. Good luck everyone. So, akong unahon og hulbot ang fourth og third prize ha for smartwatch. Akong unahon og hulbot is third og fourth para sa smartwatch nga winners ha. Ang unahon akong hulbot is para sa third og fourth nga smartwatch. Paminaw mo ha. Ang unahon akong hulbot is ang third og fourth nga smartwatch ka prize. Sige guys, game na ta. Okay, game. Sige, maghulbot ako. Sige, fourth winner sa, magsugod ko sa iwit ha, sa fourth prize. Fourth prize winner for smartwatch. Fourth, usbo na ko ang wala din tawag na ko ha, mag-usab ko hulbot para first sa tanan. Okay, maghulbot ko sa kiniwitan. Ari ko magsugod sa iwit nga prize. Ari ko sa fourth. Ang makadaog sa una nga mahulbutan para sa fourth prize nga smartwatch. I see. Ay, sinataki na mo eh. Okay. Fourth prize goes to fourth prize goes to charan! Nagkuha na ko gusto guys ha. Wala akong tikas. Moni, kinsa kaning bulahan. Fourth prize.
Fourth prize. Okay, fourth prize, I see. Taran! Wala pa. Si Helen Tabon, ang fourth prize, ha? Smartwatch. Helen Tabon, Helen Tabon. Comment kung naa, Helen Tabon, fourth prize sa smartwatch. Helen Tabon. Naa si Ma'am Helen? Ma'am Helen Tabon, Ma'am Helen Tabon. For winner sa smartwatch. Helen Tabon, please kung comment if naa. Present. Okay, nakita na ko si Ma'am Helen Tabon. Okay. Helen Tabon. Congrats, ma'am. Pwede rin mo ihatag sa imong chikiting, ma'am. Malipay, dyan ni ma'am. So, kani siya nga smartwatch, nani siya Bluetooth. Pwede rin i-connect sa imong cellphone. So, kung kinsa tong kanang manawag or mag-text, ari ra siya direct sa relo. Makita na nimo mga message. Kung na mo tawag, pwede na sa dana mo mag-storyhanay sa relo. Mo ingano siya ka high-tech. Okay. Ma'am Helen Tabon ha. Ara, Ma'am Helen Tabon. Ma'am Helen Tabon. Ang nakadaog sa fourth prize. Helen Tabon. Helen Tabon. Okay. Next. Napay-usa. Napay-usa guys. You're welcome, Ma'am Helen. Napay-usa ha. Para sa third ha. Napay-usa. So, third prize ta for smartwatch gapon. Third prize ta sa smartwatch. Okay, magulbot ako. So guys, magulbot ako. Maghulbot ako. Good luck. Na-cancel akong atake, ma'am. Nawang kulba. Okay, third prize for smartwatch gahapon ha. Third prize for smartwatch. Third prize. Nawagtangan akong paglaom, char. Ito, swerte lang yun ni. Tanawan ninyo, yun sa ko na pag uyog-uyog diha. Ay sa, mahulbot ako. Okay, third prize for smartwatch, guys. Third prize sa smartwatch is tara, nagkuha na kong gusa. Guys, nagkuha na kong gusa, guys. Kinsa ka ni siya. Third prize ni siya, guys, ha, sa smartwatch gapon. Oh. What, sir? Kabaw siya nag-live pa ka ba? Sure. Lagi, mga samukan, wait lang, Jod. So, mo na niya ang third prize ha, kung basahon kinsa ha. Ang makadaog ani sa third prize mao ni. Okay, tan. Whoop. Expedito Coronel. Na ba si Expedito Coronel? Expedito Coronel, please ko og naa ba ka dire. Kay og wala maghulbot ko og lain. Expedito Coronel, 1 to 10 ha. 1, 2, 3. Okay, naa, present. Ikay nakadaog sa ikatulong prize, sir, sa smartwatch. Ikay nakadaog sa third prize sa smartwatch, sir. Thank you. Ikay nakadaog, sir, ha. Lista sana ako. Expedito Coronel. Yes, sir. Sakto kayo na mo, sir. Nindot kayo na, sir. Oh. Nindot kayo na, sir. Ikay nakadaogan na, sir. Lista natin ka. Congrats. Okay, dito sa cash. My God.
Kasya ta guys. So good luck everyone. Okay, sa kasya ta sa second prize for 1,000 pesos. Kanina ta sa second prize for 1,000 pesos. Second prize for 1,000 pesos na game. Second prize guys ha kani. Second prize. Second prize. So, swerte lang gini guys ha. Mo nang mga pasensya ninyo kung di mahulbutan ninyong name. Mo nang kuan lang jud ta. Kanang mabitang gipagin ako siya og hulbot para fair. So, good luck. Yeah. Sige lang, don't worry kay every week ko magpa-game. Basta next day nga kuan na po ding ani, kamoy mahulbutan. Di ba? Hello, Ma'am Series and Set Louis Fest nag-start na mi, Ma'am. Oh, maiwit man taon ka. Oh my God. Okay, magulbot ako for 1,000 pesos ah. Guys, good luck. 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 Okay, mag-hulbot ako usa. Ay! Okay, tara. Tara ang bulahan nga makadaog sa 1 million. Tara ang akong nahulbotan nga makadaog sa 1 million. Wala pa nako basaha. Wala pa nako tanawa. Sa second prize is goes to tan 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 tan. Okay, tanaw na to ha. Dinahin na to ha. Ay! Ay, kinsa kani, my God. Kinsa kani. Ang makadaog sa 1 million. Basa na ako. Second prize goes to Pak! Si Ma'am Joanne Benjamin. Comment ko, Ma'am Joanne Benjamin. For win the second prize, 1 million. Joanne Benjamin. Naa ba si Joanne Benjamin? Please comment. Count to 10 ra ko ha. Kung wala kay walbot ko glain. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wala si Ma'am Joanne Benjamin. So, na di ay. Tura day. Naiwit ra day ang message. Tara day. Naiwit ra ang quandre pop-up. Or spam na jud ni. Okay, Ma'am Joanne Benjamin. Congrats. Naaka. Kita ko sa mong message dire. Congrats. So, mag-count ko 1 to 10 na. Kung wala gyud, kuan ko. Maghulbot ko lain. Okay, second prize goes to Ma'am Joanne Benjamin. Joanne Benjamin. Okay. Okay, ma'am. Congrats. Ma'am Sheila, pwede tungaon ang 1K para happy. Ano ko'y pag-asa ni? Sige, okay ra. Okay ra dyan ko. Goods ra ko.
So instead of 2K sa first prize, duhaon lang nakuha para ligrita. Tag 1K 1K. Okay ba mo? Okay ba mo? Tungaon ako. So duha ka buktaw akong mahulbutan. Ako okay na jud kay ko, goods na kay ko tungaon eh. So bali duha ka tawo ang mahulbutan. Comment mo kung okay ba, kung okay. Okay, good. Okay, so maghulbot ko og sa first prize. So duha ka buktaw. Duha ka buktaw akong hulbuton ha. Duha ka buktaw akong hulbuton ha. Tag 1K mo ha. Okay, start. Alin lang ga? Precious! Ibilin sa lang siya mo mukhaon. Ibilin, alin isa. Dali, saka. Dali. Dali, up, dali. Ganun lang. Lako. Singot mo lang. Uy. Ali. So, maghulbot na ta guys. Ali. Dali dadayo. Diha kay mo. Ano? So, maghulbot na ta. So, duha ka winners ang anon. Sige, ako pahulbotan. Ako pag umangkon na para lingaw. Akong pahulboton kaya akong pag umangkon ha. Akong pahulboton kaya akong pag umangkon. Isa dada. So, akong, hi nilabi, hi. Hi nilabi, hi. So, akong pahulboton kay si Precious. Tata. Isbi. So, akong pahulboton kay si Precious ha. Bi, pick one, bi. Kuha usa. Uy, gasa ana ba, wadada. Ana, kuha usa. Gi. Kuha usa. Up, kuha usa, up. Kuha usa. Ana, kuha usa. Na, kuha usa. Ambi, give dada. One lang. Oh, tarang nahulbutan sa bata. Arang nahulbutan Precious ha. Ay, kakulba. Ara ha. Ang tarang nahulbutan ha. So, duha ka buktaw ang pilion ani, makadaog sa tag 1K. Okay, ten. Bi up sa kay basahon sa ni dada. Tara ha, si Precious naghulbot ani ha. Okay. Ang una kay si Jeremy Verano. Si Sir Jeremy Verano. Sir Jeremy Verano. Naa ba? 1 to 10 ra ha. 1, 2. Oh, naa day. Abtik ba oy? Okay, Jeremy Verano. Naana, abtik kay naka-comment present. Congrats, sir. Isa lang ga. Ha? Isa. No. Ara ha? Nagulbot ani kay si Precious ha? Congrats. Huh? So last one. Last one. Ali lang ga, hulbot lang ga. Ali dada. Iki hulbot dali. Ari. Dali. Up. Ali ba? Up. Na hulbot. Hulbot usa. Ay, so ana. Na di hulbot usa. Pakita nila imong hulbutan. Ara, pakita. Ara yang nahulbutan ni Precious, ang pinakalas. Dan begib dada be. Kinsa ka ani ang nahulbutan niya pinakalas. So tara ha. Bibi humot kog bugan. Araha nahulbutan ni Precious ha. Araha. So basahon na ako ang last. Okay. Dan. Pinakalas. Wow, si Ma'am the Hacker Cat
Place na si Ma'am Juan, the hacker cat place. The hacker cat place. Na ba present? Comment. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, wala si Ma'am. The hacker cat place. Anugon kaayo, kasayang. So, like I said, if wala, hantod mahuman ang... Ayaw na lang ga. Ayaw na. Agoy, kadugay man mo naka-comment na abta na sa kuan. Sa... Ayaw lang ga. Hala, ayaw nilabting money. Uy, ayaw nilabting ang money. Present loads. Kadugay ba ni mo na? Awasa pa kinitanong ko sa comment. Ayaw lang ka ba? Magkupa na. Uy! Ayaw na labti. Sabi? Ayaw lang ka. Kaya nagbasa ko comment. Wait lang. So, ano na lang? 500 na lang. 500 na lang imo ha, ma'am. Kuan. The hacker cat place niya. Ang usa ka 500. Magulbot kong usa. Okay ra? Instead of 1K, itungao na lang nako para ako ihulbot sa usapod. Tag 500 mo, okay ra? Comment mo, comment, okay ra? Tungaon lang. Maghulbot kong usa para sa usa sa makadaog sa kuan. Sa 500. Comment mo, comment mo. Comment mo, guys. Buan din ba yun? Asa mo doon sa kalista, precious? Tadi. Okay na ba mo? Sige. Okay ra man di ay. Ayaw lagi diha lang ga. Ayaw diha ba? Ayaw diha. Ayaw diha ba? Ayaw ilab. Ayaw ilabot. Okay ra, okay ra. Increase man, uy. Wait sa. Give chance lang guys para ako unfair pero sunod na gani nga paraffle. Wala na ha. Wala na jud. So give chance lang. Magulbot kog usa. Magulbot kog usa guys. Magulbot kog usa. Magulbot kog usa. Smartwatch. The hacker.
ninyo, magulbot kog usa. So, tag 500. So, magulbot kog usa, kauban ni kuan, the hacker cut place. 500, tag 500 sila ha. So, next time, wala na. Kung kuan magani malate, so, kuan na dyan na siya. Perfect na gid na. Sige, sige, magulbot kog usa, ano mahumanta, magulbot kog usa. Maghulbot kog usa, maghulbot kog usa. Last one, last one, last one. Last one. Last one, last one. Yes, ganihan na siya sige comment sa dahakal kat basin lag man jud siya. Ako gilabanan na pero makita sa kong screen. Ay sa last one. Okay, last one, last one. Last one goes to goes to musod ka, beb. Ikahulbot sa usaw last. Ano? Nagsibay lang pa? No, wait, sa last naman. Sige, last one, last one. Wala pa, last na lang. Hulbot oh. Ikihulbot. Dali. Ako'y hulbot mga anega, amigo. Oh. Sige, siya maghulbot sa last one ha. Si Juana, Rebecca ha. Congrats. Hulboto ng usa, hulboto ng usa. Kauban ni The Hacker Place. Ay, mga madam. Hulboto ng usa. Kauban ni The Hacker Cat Place ha. Sige, hulboto bib usa. Okay, pakita ang nakakuan ka. Ara. Ay, okay guys, ara. So basahon ako. Hala bib, gibunog si Buddy. Ay, yopi. So ara ang kauban ni The Hacker Place ng kadong 500. Congrats daan. Tara, basahon ako ah. Chin chadadan. Chan. Si Wilma Joswell Ombion na ba? Wilma Joswell Ombion. Wilma Joswell Ombion na 1, 2, 3, 4, 5. Okay na, present. Okay, good. Hawa lang ka. Wilma. Congrats sa nakadaog. Saga, gawas ta na. Tana. Kay nag-live mas dada kay puso. So, congrats sa mga nakadaog. Congrats sa katong wala. Di lang kay next week na pa man. So, congrats sa mga nakadaog. Congrats. Please kog PM sa kuang Facebook Kang Jess. Akong Facebook is Kang Jess. Facebook nako is Kang Jess. Please kog PM. And then ang kaning smartwatch ako lang ni ipadala through kuan lang tingali Palawan tomorrow. Tomorrow lang nako ni ato sa Palawan. Tomorrow lang nako ni ato sa LBC ako ipadala. I-PM ko ninyo og ang inyong na panalunan kay nasa ko lista dere sa mga nakadaog. Congrats. I-message ko ninyo. Kang Jess. Okay, ako type. Type na ko ha. Okay. Nakapin sa comment ang ako ang FB. Nakapin sa comment section. FB Kang Jess, please message me. Thank you sa tanan. Thank you sa mga ning apil, lingo-lingo rin niyato. So next week na pod. Ay mo kabalaka kay napasunod. Salamat. Thank you. God bless. Bye-bye. Thank you ninyo. Bye-bye. Hala.